Di na po ako. Oo. So ganun na akong bagagin. Ginsaad hay mo. Ya. Mabalik ako kung may kada ko drone. Oo. Uy, ada na kita ano, baga bumiksaw kita, tumakaw. Oo, ada kita yan ay katulong agahin, okay, tinarya. Ada kita yan may kuan, tulusa, ay katulong nga pagkakataon, ano man. Makakanto kita dito. So ganun natin bagagin iginsad nga kung magkada kita in drone. Yan na kayo pudupunta na amiga. Mapatukal kita dito. Kaya mo ito na naksahadan akong siyahan na daw. Rikado siyahan. Siya kung baga pag hibiksaw nga ito man tato nga bukid arampuan. Uy, di man yan ano. Ito na kanan ulot. Kinuan na ho. Kinudal. Oo. Tala. Pudlak ni ano ya. Pudlak ni ikit niya pagwaya ya. Bukan kayo lagi pita. Boss, mapay nga aga. Oh sir, pwede mong pakyan na. Ano lang din hinag. Jadi pa pwede sumako ba no? Gano kita sir? Baga mali butla. Okay lang, baga video. Oo. Tubtubin nga to dito no? Baybayon. Okay. Anay. Oy, ari kita yan na didi ha. Masulod kita didi dapit ha. May ulot kahit naroon niyan, mabiksaw kita nga to dito bukid arampuan. Gintugutan kita, pwede ko na sumulod gadto. Okay. Malibot lang kita. So for the first time ko talaga, yan na palakin din inabutakin 47 anyos. Yan na palakin baga pakakasulod din ano. May kala. Oh. Nagdodordoblit at video kami data kanan cellphone yang kanan kuan. Mo pagigintugutan kita oh. May kala ito. Pero pamati ko noon din damon din yan hindi ni balay. Nanhipungag ada kay tungudhan na Yolanda. Tuman ating groto. Tuman groto dito. Ipoon. Ngan mga kadighap kita didi oh. Pwede nga baga. Kuman yan ni. Sunod bagabayan din niya kay golf course. Ano? Gulpi. Matikadi kita di dapit may tit nga groto. Pagtugutan kita. Kanda madam indinhi. Madam. Ang agyan din. So di bangko ngayon ano? Naka-bike kita yan na. Oo. Akadi kita tira gruto.
Husay. Tabi apoy. Ma? Ma? Mama Mary. Hali kami. Ano mo makasalanan nga? Ano? Oh? Mamay kala ano? Tikan kita dito ato nangulpot naglilimpyo dahera mana matisugad kita luwat nga di kay baka baybayon na kunin nga di dapit lusot na gada din hiya di diyan kuan umbuto naman din yung balay ang balay ni tiya ni auntie okay auntie awa man din ni aba daw good man ano. Oh, sabi po eh. Ano yan sa tunyo? Oh, muna. Oh, may nanluyo din eh. Ang ulot. So, naharong kabinihan Yolanda. Ambot kong baga tinuod good man adto ang mga sinisiring nga mga orstoryahon. Nga ini kuno din hinga panimalay ni Ramadan ni Ratia alaga tiya ni Madam Imelda Romaldez Marcos nga may din kuno tanil mahusay ini din yan unang duro kay kung nakikita niyo taad to amo ito na sinisiring nga Diyo Island nga kundiin igin malatumat alagad gin malatumat may da kuno baga tunnel nga underground connected to Barangay Ulot downstairs under the sea level, below sea level oo mo ito ang baga kuangkuan so mo iniyan din ang balay low good man ay ako rin pakiningan ni hindi ka nagbubuto ako ano mga kuang kita makulag kita at ka ng short video liwat baga paralot baga kuan kita balansi anay baga may dinakdakit ang didi nga baga buho-buho bangin amin din ni iton tanil o diri biya po diri o kanang kuanin din ni kanang swimming pool sayaw nagkukuang-kuang ka man laliwat tunyo kikinamalig kanan swimming pool din ni ma'am ano dida may desda so may din ni okay Roman diri kayo sayang kayo sa ining mga sinisiring heritage ba kita harumpag naman dila maya mako naman kita thrills pwede ka guma okay na la anong gulping anong ngaran yung manong ngaran Rene nangalimut ka ning ngaron badaw balito inin ano nga nag-clearing
Papa isa dan dini mumulayan ini ada dini. So igre-renovate. So bagan magawas na nga for ang tinatawag ng mga gulping-gulping. Bangin. Ay na mo nakada. Hay dapat dinimanon kuan ang tunnel. Ikmo. Tinuod dito nga may dagod man tunnel tikadto Di dito. kamaram. Di kamaram. Puros malatorostoriano. Ano? Badaw. Ang gulping gud man nga ano trabaho ano. Hawa nun. Hawa nun. Oo. Iti ano, tidak awa mo itong din pinakatsapil ano? Simbahan? Diri. Tidak. Oo. Okay. Tala, makadilot ako. Salamat mano. Oo. Ay. Mga boss, thank you ha. Thank you. Oo, so adi nugod na kita ano. Mamiling lutaan ni kitang turkubon. Baga nalilinop kita't gutom. Ito nyo naman malang kamanleton ngayon mo sinero cellphone liwat. Oray ka dito magkuhan intro. Ba daw? Di ka tultul. Diri ka tultul. Adi kita yun na din may barangay ulot amin din ni. Lagi panluyo. Entrada, oray kita magkuhan entrada. Tapos paog nga. Diri formal. Pero yan na, mamilinganin kitang turukbon kay baga nakagurok man guna do miling kita din karaunan baraton lang. Munisipyo Tolosa igadaan kita di simbahan. Dinatot sangkay man. Sangkay man. Sakay. Gitu. May da. Ano ni ngaran? Ano ngaran? Caesar. Ano Caesar? Taga ni dida. Ba may daka dida. Konsilyo. Ay ano eh. Nuri ko korta. Ay daw, kinita kayo mo. Mari imam. Untagan ka. Badaw. Tatsinsilyo lang ini. Badaw. Pag dinuro ha. Nakatawa ka nak 5 pesos. Badaw. Halot may da. Ano tao? Ay ate kitang katalawaran. Sulod kita ngayon ginlayon tanara ini baga terminal ano nga ito na kanang tingog party list nga baga opisina di kita diditira terminal sulod itong Tolosa nakahigayon kita ano nagbibiling kita ng maturoko bore mano yung mga turokban bada hindi kita na sana kita sumaka adi makaon kita barag sikol nga tinula so dili kita dapit nakakuan no kanan kita sana kita sumaka. Ano daw kumbaga bangi ka mag-una kung tikain ka nga balay ha babaktasak nga ha pagbayay ha pagbayay ha
Ama na din eh. Bukid, Arampuan. Butong may dagagard. Daw, din pwede din yung bilin. Mabilin lang kani mano dito ha. Baga. Masaka-saka kita nga digbaw. Ano ba ini? Malagyan pa din eh. Bili na lang. Oo. Thank you. Para baga mo ka tangkuan. At isugat na kita nga Tugbaw. So more on drone na ini ha. Okay. Dito na naliwat. Amo tanong kung baga nagkatungan na kita. Pero ini ano? Baga napansin nato na no naton baga pagkisaka no. Baga ira didigin mimintinar iton kalimpyo no. Oo. So baga dinas tisaka na kita anoray na inin baga may pa dito pahuwayan. Oo, hinila kita slowly but surely makuri kong baga nagdadali kita diri man sadang pangurusgon kay badaw ba kita halinop ori din hiyat mapurot. Oo. Okay. Grabe nga out at baga pabalas yan siya rin pa kagawas ngawan mga umurukoy ang mga residyo badaw Senior San Miguel din namaya ako na kita nagto tayo nala piso nala lagat ay pagluya-luya to nyo kaya pa ito badaw may daka future to nyo nahinila diri diragmiton badaw adina mga medication sinisering self therapy nimton nyo ha badaw adina kita gitu naka-call cap kami ani kaduha apa gagi no adi na po uy thank you Okay. Thank you. Adi na po ako. So gano'n na akong bagagin ginsaad hay mo. Mabalik ako kung may kada ko drone. Pero ikaw oray ka good ako magpapasibaya nga kung mga ungara imo ginahatag pero tun imo ginihingyap luwat haakon biri ko natutuman usahay la pero yun ay gininahinay ko salamat po adin ako otro sumapatukal kita liwat kanamiga pero mapaway lakani kadali ha dila may bada kaya Jose didi
Man. Mamay kala. Oo. Okay, mapahuyan ni kita. Badaw, nangalimot man kita baga kanina pag-extrude naton mga pinangyangabat nga magawul aton mga kalulutan. Oo, tala no mga sangkayan, da mga salamat. This has been your friend from another star, Sangkay Tonyo. Good night, sweet dreams, mamwa, chup.